The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, akong pagbabasahon ng pipila ka mga bersikulo nga aging pangandam sa atong kaugalingon. While you are preparing yourself right now sa pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan nga kita malimpyuhan, wala kitay gitinir nga mga sala sa una, sala sa dila, sala nga makita, kining tanan babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa ato kining hinganlan, ato kining isugid o sa hilom, of course, ug samtang nagabuhat kaniya na akong basahon ang pipila ka mga bersikulo. Ug ikaw usab nga higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka, gamita ka na imong kabubuton, free will sa paghimo og labing bilihong desisyon. Desisyon nga maghatag kanimo sa dayo na nga kasiguruhan, eternal security, busa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Si Ginoong Jesucristo lamang nga atong paagi pag-adto sa langit. Matud pa sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako, busa. Sa hilom, magabasa ako sa pipila ka mga bersikulo samtang ikaw nagaandam sa imong kaugalingon. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Diha usab sa segundo Kronikas, Kapitulo 7, versikulo 14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. John 8:12, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga hilisgutan, aniya pa kita sa atong pagtulunan nga giuluhan sa in English o the Doctrine of Divine Guidance. Ang Dios nun nga pag-agak, paggiya, pagtultol kanato nga iyang mga anak. O kagahapon, atong gibiyaan ang atong gisgutan bahin sa
the doctrine of the book of life. Okay? Ato naman kining gihisgutan nga ang definition ni mao nga ang book of life, ang libro sa kinabuhi, permanente kini nga record sa Dios. Iya kining sa Binisaya, record di na ta ka Binisaya na. It's a permanent divine record sa matag sakop sa kaliwatan sa tao kinsa misalig mituo na kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang manluluwas, who therefore nakapanag-iya na sila og everlasting life, o busa ang ilangan nasuwat na didto sa maong libro sa kinabuhi, Lamb's Book of Life. Now, samtang kadtong midumili o misalikway sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ang ilangan dili malista didto sa Lamb's Book of Life, dili masuwat didto busa kay wa man suwat ang ilangan. It's not found written in the Book of Life. Mahinungdan nga sila itambok dito sa linaw sa kalayo o kanagikan sa mga pulong sa Dios, atong mga prinsipyo. Of course, ang Dios wa man manginahanglan og mga libro to keep records. Kini gipa sabot lang nato, omniscience has not only perfect knowledge but a perfect memory. Ang Dios nahibaw sa tanan, nakahinumdum sa tanan, nasayod sa tanan because He is omniscient. Kini God, kini nga itong pag-ingon din nga libro sa kinabuhi. This is a humanly devised analogy. Pag ato laning sabay binisayag analogy, pagtandi, to explain something by way of the perfection of the divine memory. O sa pag-eksplikar nga rin kanato nga ang Dios ana ay permanente o hingpit nga record sa mga attitude sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao ngadto sa kang Ginoong Jesucristo. Nahibawan po ni tanan sa Dios. He knows everybody who has accepted Christ as Savior. Nahibawan po siya sa tanan nga misalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. O ato namang gihisgutan nga one of the 70 plus things nga imputed ngadto sa usa ka magtutuo at the point of salvation, mao nga ang iyangan isuwat didto sa Lamb's Book of Life. So, mo na nga itong balikon nga ang libro sa kinabuhi is that usa kini ka permanente nga divine record ni sa Dios that God has of every member of the human race nga misalig mituo na kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang manluwas o therefore na sila everlasting life, and therefore ang ilangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. O ang pag-describe nini, paghulagway nining bahin sa libro sa kinabuhi is the divine record nga naga-contain sa tanang mga ngan, sa tanang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, busa sila ng nga tao na pag-usap. They are regenerate people in human history. O akong sublion, the fact that the unbeliever's name is not found written diha sa Lamb's Book of Life, sumala pa ka na sa Revelation chapter 20 verse 15. Unsay gisulti diha? If any man's name was not found written in the book of life, that person was thrown into the lake of fire. Mao na nga sila itambog dito sa linaw sa kalayo. Nagingandan sa kadaghanan og impyerno. Og excuse me. Ang punto numero 3 bahin ini, the book of life therefore
gigamit kini sa paghulagway sa pagka-omnisyente sa Dios, as it is related to positive volition or negative volition bahin sa on the part of the unbeliever ngadto kang Ginoong Jesucristo in human history. So when the unbeliever hears the gospel, makadungog siya sa maayong balita sa kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang Dios Espiritu Santo mohimo siya sa iyang ginganlag convicting ministry nga gitawag kanag Doctrine of Common Grace. Ug ana nato mabasa kana sa John 16:8-11 nga nagaingon diha sa John 16:8, and when he comes, he will prove the world wrong concerning sin and righteousness, and judgment concerning sin because they do not believe in me. Concerning righteousness, because I am going to the Father, and you will see me no longer. And concerning judgment, because the ruler of this world has been condemned. Mao kana ang gipadayag diha sa John 16:8. Og dinhi ang Diyos Espiritu Santo mao ay magapadayag, magapatinaw, magapaklaro bahin sa mayong balita sa kaluwasan. So he causes comprehension, understanding, and perception of the gospel message. Og angay natong masayran nga ang mayong balita sa kaluwasan, ang mensahe niini, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, spiritual phenomena kini. So as a spiritual phenomena, it cannot be understood by a spiritually dead person. Kinahanglan nga kumbiktahon siya sa Espiritu Santo. So kaya ato manibawan nga mga unbelievers are spiritually dead. Therefore, ang dili magtotoo, dili magkasabot sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan apart from the convicting ministry of God the Holy Spirit. Okay? Ug busa, it is the convicting ministry sa Espiritu Santo nga maoy kanang makapasabot sa dili magtotoo bahin sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. At the same time, magapadayag, magapaklaro niya nga dili magtotoo that this is the truth nga kini kamatuoran with regard to the acquisition of eternal life. See? Maura ni ang paagi nga imong mapanag-iya, maangkon ang kinabuhing wala na'y katapusan. At the same time, ang dili magtotoo, dadon siya sa pagkumbiktar. Is brought under conviction of the fact nga kung dili siya mag-usab sa iyang pagtagad or attitude, kung magpabilin siyang negatibo, mo salikway siya, mo balibad siya, if he doesn't change his attitude and trust in Christ as Savior, then he's eternally condemned in the lake of fire. Sumala ka na sa Juan 3:36. Kinsa katong nagatuo sa anak may kinabuhing dayon. Og siya nga mo salikway, dili mo dawat sa anak sa Dios, then wala siya kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magpabilin diya kaniya. Juan 3:36. So, however, kung kanang dili magtotoo, magpositibo, muusam siya, muswitch siya, gikan sa pagka-negatibo ngadto sa pagka-positibo, at the point of gospel hearing, okay, pagkadungog niya, of course, he's going to accept Christ as Savior right on the spot. Okay? Kaya positibo man siya. Ang panang dili magtotoo nga negatibo at the point of gospel hearing, kini siya kumbiktahon sa Espiritu Santo. So, kanang iyang pagtuo, kay of course, ang pagtuo God, sumala sa Hebreanon 11:1, faith is the substance of things hoped for,
and the evidence of things not seen. Now, alang sa dili magtutuo, ang pagtuo nga positibo siya ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, ang iyang pagtuo will be, inumdum ka sa atong ingon, will be energized, hatagan og kusog, activated, mapalihok, activated, becomes a living faith. Buhi na ka na nga pagtuo. Hence, an appropriating faith. So, ang dili magtutuo with that faith in his soul, mutuo siya sa gospel message, sa mensahe, sa maayong balita, sa kaluwasan. And at the point of faith in Christ, hatagad siya sa kapatan ka mga butang. Ihatag, i-impute ka na sa Diyos Espiritu Santo, having successfully convicted ka ng maong dili magtutuo who has responded positively to this. Misanong siya sa positibo nga pagsanong. Now, ang Diyos Espiritu Santo takes into gear usa sa iyang salvation ministries, he regenerates or activates sa dead or dormant human spirit. See? Iyang gipabuhi. Lihok na. Energized. Enlivened. And activated niya ng dormant o na inunta mo rin natog nga espiritu sa kanang tawhanong espiritu, the human spirit. So, again, point 3, ang libro sa kinabuhi, gigamit kini to portray, dayag sa pagka-omnisyente sa Dios as it is related to positive volition or negative volition ngadto kang Ginoong Kristo in human history. And of course, ang pagka-omnisyente sa Dios is related to the doctrine of divine election. Sumala pa sa Episo 1:4 o 1 Pedro 1:2 o uban pang mga teksto niya. But again, kining Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi, this is a written record. Sinuwat kini nga record sa Dios in manifesting His omniscience with regard to the manner in which ang mga dili magtutuo mo sanong ngadto sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan and either accepts or rejects Christ as Savior. Ila ang pagpili. Kay gihatagan man kitang tanang tao, gihatagan man sa Dios o unsa perfect freedom, complete freedom. But sa ato nang ginaingon, with that freedom goes a responsibility. Okay. Mupadayon ta din sa point 4 din eh. Kaya mo man itong ibiyaan, no? Point 4, as physical life is required only by physical birth, mao nga ang espirituhanong kinabuhi is required only by spiritual birth. Nakuha ni mo? Akong balikon. Point 4, as physical life is required only by physical birth, so spiritual life is required only by spiritual birth. Now, ang spiritual birth, espirituhanong pagkatao mo, naginganlan o pagkatao pag-usab. John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ang nagisulti diya Juan 3:3 o Juan 3:7. By the way, ang spiritual birth, espirituhanong pagkatao, mao kini ang pag-activate niya ng patay o natug nga tawhanong espiritu. Kay ang atugong human spirit mao ni ang ingnon ta tigumanan, storage
and retrieval system sa mga pulong sa Diyos for Bible doctrine. But also provides capacity for fellowship with God. Dili ka maka kanang angkon o pakikabitay sa Diyos kung wa kay tawhan ng Espiritu. So, that gives you the capacity for fellowship with God. I mean, ang imong human spirit. Now, being born again, kini bang common kayo ning pagkasulti nga born again, pagkatao pag-usap. Being born again, mao kini ang pabuhi ni ining patay nga tawhan ng Espiritu. This is the activation of this dead human spirit. And that's one of the 6 salvation ministries nga iyaha sa Diyos Espiritu Santo alang sa mga magtotoo in the church age. One of the 6 salvation ministries. So, as physical life is acquired, maangkon lamang pinaagi sa physical birth, pagkataong physical. So, ang spiritual life is acquired only by spiritual birth and or pagkatao pag-usap. Hence, ang libro sa kinabuhi designates the record only of those who have been born again. Nga nga tao pag-usap. As a result, resulta ka na sa ilang pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. And as a result of faith in Christ, having that dormant nga tuog nga tawhan ng Espiritu, gi-activate ka na sa Diyos Espiritu Santo. John 3:3, John 3:7. Naganipod na sa Titos Kapitulo 3, versikulo 5. Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration, even the renewing ministry of God the Holy Spirit. Okay? Busa, kadtong dormant o patay nga tawhanong Espiritu, gi-activate ka na sa Diyos Espiritu Santo, mo'y nagapabuhi niya na, nagapalihok niya na. Okay? Nagapaaghat pagka mata silbi ba? Kini resulta sa pagtuo ngadto kang Kristo. And of course, usa ka na sa mga daghang mga butang nga gihatag ngadto sa magtutuo at the point of salvation. Ngatagan man kita. Kita na nga tao na pag-usap, kitang mga magtutuo na nga tao pag-usap, at that point of salvation, kanang mo nang ma-activate, gipukaw, pamata, pabuhi, yun. Sa Espiritu Santo mo yung nagabuhat. Kaya iya kinis, usanis iyang mga ministries. So, kitang mga magtutuo, acquire eternal life. We are born again into God's royal family. O ang atong mga ngan tuan nagisuwat na didto sa libro sa kinabuhi, sa Karnero, Lamb's Book of Life. Nya, anang higayon nga, mi tuo kita kang Ginoong Jesucristo. Okay? So, mo na ang punto nga ikaupat. Adto karon sa point number 5. Now, the Book of Life as a title, ingon nga mo'y iyang ngan, as a title itself, is a book of life, not a book of death. Okay? Libro nis kinabuhi, dili libro sa kamatayon. It's not the book of the human race, it's the book of life. Now, dunay duha ka mga noun nga gigamit bahin nini. Ang una nini, biblos. Kining biblos, feminine kini nga noun. Okay. Now try to kanang reverse concentrate sa imong grammar, English grammar.
kini noon Greek grammar man itong giduputan amin atong gitutukan. Okay, ang una ni ining noun nga gigamit biblos. Ikaduha biblion. Unsa man ning biblion? Di ni feminine kundi neuter noun. Okay? Now, apan kining duha, both nouns gi-modify kini by the noun zoe. Z as in zero, Z-O-E. Now, kining zoe, ang kanang hubad nining zoe nga Greek word, life, kinabuhi. Okay? So, okay. And it means, in the context, kung kini modify yun, when it's modifying, it's modify sa pulong book, libro. This refers to the book of life. It is the book of eternal life. Okay? So, kining book of life, book of eternal life. So, ang title nining book of life itself, nagahulagway kini sa kinaiya of the life of those kansang mangan gisuwat na didto sa maong libro og ang kinaiya niya ng maong kinabuhi ginganlag everlasting life. Kasabot ka? And that is why mo'y hinungdan nga ang ilang mangan, what I mean, ang mga magtotoo, ang ilang mangan gisuwat na dito sa libros kinabuhi because they have everlasting life. Kaya na naman sila kinabuhing wala na'y katapusan. Karon, ang mangan ni adtong mga dili magtotoo, unbelievers, and do not have everlasting life, were not didto masuwat sa Lamb's Book of Life. Busa, kung imong tutukan ang Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 4, Revelation 13:4, ang maong text there, of course, mao kini ang giingon nga revived Babylonian Empire. And the king, ang hari, nga mao'y pangulo ni adtong maong imperyo o empire known as the Antichrist. Now, verse 4, nagaingon kini. Okay? Paminaw. They worship the dragon who gave power unto the beast, and they worship the beast, saying, who is likened unto the beast, and who is able to make war with him? And there was given unto him a mouth speaking great things of slanders, and power or authority was given unto him to continue 42 months. Now, kini mao ni ang katapusang tulo ug tunga ka tuig sa tribulation period. The last 3.5 years of the tribulation period. Okay? Kay pila man ka tuig yun sa ang total ba? Pila man ka tuig? 7 literal years. So, ang katapusang 3.5 years, mao ni ang atong gihisgutan gining bersikulo 4. And then padayon ta sa maong bersikulo. And he opened his mouth and slander against God. Then slander his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. Now, kini nag-a-appeal nimo. Ingon nga magtutuwa, that includes you. But you would not be here anymore at that time. Wala na. Basta, wala ka diha, adinhi, sa kalibutan. Gikuha nata ang mga magtutuo. Now, nga mga wa naman mo, niining panahon na, nga naman. Wa na mo nining panahon na at this time because ang terminating event of the church age, of course,
mao ang rapture. Pagsakgaw sa simbahan. O kining simbahan will be removed. Okay? Tangtango na. Kuhao na. Sakgaw na. Only unbelievers will be left on the earth. Sabtag na, kadturang mga dili magtutkatong wa, kadsang mga ngan, wa masuwat dito sa Lamb's Book of Life. Kadtura silang mahibilin nining kalibutan na. Kita panguhao na sa kalit lang, 1/60th of a second. And as soon as the church is removed, okay, paminaw, sa diha nga kuhao na ang simbahan, ikaw simbahan ka, kita nga mga magtuto. As soon as the church is removed, there will be the return ni Moises o ni Elias. Okay? Mubalik ni sila si Moises o si Elias to carry out their ministry atol sa una nga 3.5 years of the tribulation period. Mao na ang kanang chronology nining pagkahitabuha. Okay? Kini sila, Elias o si Moises, mao ni sila ang duha ka mga saksi sumala sa Revelation 11:3-14. O in addition, na ay 144,000 ka mga Hudiyo nga maluwas. Human yun, immediately after the rapture of the church. O kini sila pagasilyuhan, pagatimbrihan, kanang against divine judgment, against human persecution and slaughter. Ug mao'y hinungdan when they are described from 12,000 Jews from every tribe, gawas sa tribo ni Dan as 144,000 diya sa Revelation 7, kini sila atong makita later on in Revelation 14 with the Lamb. Kinsa maning Lamb? Karnero si Ginoong Jesucristo dito sa Mount Sinai atol sa iyang pagbalik sa ikaduha niyang pagbalik. Adto mo tugpa mo kanang mo inunta, how do we say that in Visayan? Adto siya mo tunob. Okay. I think I got the right word. Si Ginoong Jesucristo mo tunob na dito sa bungtod sa Sinai. Okay? Mount Sinai. Sa iyang ikaduhang pagbalik. Okay? Apan sa rapture, di ba niya? Ang rapture, dili pa mo tunob si Ginoong Jesucristo din sa yuta. Asa raman siya? Anturas panganod. Inikuha ni Ginoong Jesucristo kanatong mga magtotoo. Anturas siya panganod. Unsa numdum ka sa 1 Thessalonians 4:16-17, unsa gisulti diha? The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Mao ni rapture. Apan dito ra siya panganod. Musugat lang taniya. O siya ang musugat na to. Ito sa panganod. Sa kalit, okay? 1/60th of a second. Faster than the wink of an eye. Mas pas pilok sa imong mata. Nga ka na mahitabo. Pandi pa siya matunob, hindi sa yuta. Si Ginoong Jesucristo sa iyang ikaduhang pagbalik, second advent, okay? Anha na siya mutunob dito sa Mount Sinai. And this will become the first phase sa evangelism sa tibuok katawhan ni kaliwatan sa tao atol sa tribulation period. Ang duha ka mga saksi, the two witnesses, uban sa 144,000 ka mga magtotoo, 144,000 believers, o kini
this is what's going to lead mango to the salvation of many Jews and many Gentiles. Sila ang mag-aunsa saksi. Apan ang mga magtotoo in the church age, saaman sila, kita. Kita mga magtotoo. We will be in heaven, observing what's going on down here on the earth. Makakita ta. Unsay nagpangitabo din his yuta. Yan ang panahon na. Saksi kita. We are witnesses. Makakita kita sa mga kalihukan din We will be observing. So in verse 7, it says, it was given unto him to make war with the saints and to conquer them, and power was given him over all kindreds and tongues and nations. Verse 8, and all that dwell upon the earth shall worship him. That means kining beast, okay? Whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. Di nilang una kita kutob, itong ipadayon kini, og ayaw si piyata ang sumpay, ayaw kanang pakyasa sa pagsunod, pagsubay ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, niya pa kita magadupot ning doktrina sa Diyos nun kapag agak, the doctrine of divine guidance. Daghan pa kayo kitang pagkasigutan, pagatunan. Di nilang una kita kutubog, panginaot nga iapil ni mo sa pagampo, kining atong ministry. Nga magapadayon kita sa pagsangyaw niini, pagsaksi nga to sa atong mga kaigalaan, mga katawhan, nga wala pa'y kaluwasan, ang ilang mga ngan, wala pa masuwat dito sa Lamb's Book of Life. Mao nga ato kining pahimustan kining grasya sa Dios. Musa magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo pa ug dugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagsangkap kanamo niini nga dili ka bitakos sa panikaw matinumanon gayud sa imong mga saan. Ubani kami sa mong pagbuwag. Ning adlaw ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Nini nga mong Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.